Yak! Hala! Yak! Kom! Naluto ko yun inyo. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Yo guys! Still, kapit na malas stress. Pagyapon sila. Wala si Mayura. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new... Go! Go! Go, man! A few moments later. So kami ang nalit, nadugay. So dugay na man kay anong dugay naman? Sulke. Basta mga bright nga bata, mag-calcube. So kami na tao. Sayo kay sa kadlaon. Ngani mga tao nga bright, sayo kay sa kadlaon. So yun, mag-backlight mo mamilite. Ha? Nakita niyo sa lawas, laro kayo. Murag way kaon-kaon. Na, resulta na sa walay kuan, manihapon. Ngala may tabo sa imo. Sila balili man ah. Si Sir Sam. Hi Kuya Sam. Yeah. Bye sir. So yun mga bay. Tabalay na lang natin ipatapuson ha. To me, you're down for me like me. Bye, ma'am. Make it right for you and I just wanna make another mistake with you tonight. Another mistake with you tonight. Ave Maria, lahir siyang bayana. Gusto siya pasamba, grabe kalami. Di ko kadili, ako ningo. A few moments later. Dito na lang nagawas. Let's go! Ha! So yan mga kabay, salamat sa pag-support sa akong vlog. So, thank you so much sa inyo mga kabay. God bless. So, introduce yourself. Hi, God bless. Ay, ako din dyan, yeah? Pinakagwapa? Hi, God bless. So, yun nga mga kabay. Thank you din sa mga friends nga ko. Shoutout ko sa akong friends. Luis Mao Halop, James Ryan Argente, Ben Talenes, Jeremy Sanyero, o katong teacher na mo sa Modern World, Ma'am Rachel. Hi ma'am, o sa tanan ako mga classmates. So, hi sa tanan mga classmates ako. Gusto sa ako mga bye, and please subscribe now and click the button sa subscribe mga bye. Hi, good luck! Click the bell guys para updated mo sa mga bagong vlogs na ako. So guys, thank you so much and God bless. More power! Thank you so much. So see you to the next vlog. And thank you so much. Ang pobre lang, walang man ang pag-aari, tanging nga pugian lang. Siyong. Ikaw, Judy, ka mag-shoutout dyan. Yak! Hala! Yak! Kom! Naluto ko yun inyo. Ako na inom ay nauna na ako na magkabog. Hey, bye! Buyers! At bagong iPhone, hindi rin ako famous at hindi rin